public accountant, right? Katong pagka-graduate ng mga fresh grad, ano sa mga expectation? Kasi parang sa ato ang industry sa Philippines or dili when imong iingon nga CPA, taas kayo expectation, taas kayo ikaw after nimo na nag-pass and then magtrabaho na unsa ang expectation na sa CPA? Kanang honest nga ko answer. Naay ati. Actually, mao na ako isa ka kuan na wala ko expectation, wala ko plan. Basta after na ako mong graduate, gusto lang din ako human ako study, human ako pero hindi ako matug-eskwelahan. Ano? Kay dapat yung mag-eskwela, kapag kasi pangayog kwarta, ano. Then, mo na later, napat yun na expectation na kay isa ka company nga gina-aim. Ngano, inana? Dapat na kay kara kung murag plan na kay blueprint sa imong career, which is mo na akong wala na balaan kay katong habang eskwela ko gusto na akong pasa. Kana ang first step nga before ay dira na nimo naon. Wapo magud na kay blueprint kay kung naay mga unexpected ay dugangan ko ni babalay ay naay unexpected ay dugangan tay ko ni kubo-kubo ana ko. Pero naa kay main nga balay nga blueprint sa imong career ana. Oo, so parang you're into plan. Parang nasunod although naay revisions pero naay plan. Within the plan. Okay. So in the family, youngest, eldest? Eldest. Okay. So, eldest na pag moingon taog eldest, is it supporting the family or supporting your own? Ang gitudlo, supporting the family. Pero along the way na-learn ako nga in order to support your family, support yourself because you are the capital. I love that Okay. So karon maingon mo na breadwinner or just supporting the family? Paano man iingon? By choice, kuan ko naging breadwinner ko by choice. Dili siya nga ginapil ako gi-impose by the family. Ako siyang choice kay kung by choice man ko na maging breadwinner ka, murag panindigan ako nili nga desisyon. Lahi jud nang gi-impose kay murag kapuya ni mo sila man ni gusto. Pero pag imong gusto imo man tumano. Unsa mo ang maingon sa mga breadwinner right now? Sa mga you're na same with your position. Okay. Sa mga breadwinner, kuan jud karang murag common na pero start yun na i-love mong self first. Kay dapat puno ka para makahatag ka sa uban. Ayaw kay ipil nga i-impose sa family. Kay love man kasi mong family good. Wala ka kabalo ng murag. Kay usually pag i-feel nimo nga impose sa imuha nga dapat inani-ana kay sikang reklamo. Pero pag ikaw nag-ingon nga kari gusto na ko mag-support sa family, murag achievement. I see. So parang from complaint to achievement. From being complaints to gratitude. Grateful heart. Okay. Sige. So that's a nice note, no? In the positive side. So karon siya, kasi nakita na ko sa page, no? You are into being creative na yung mga design and all, diba? Katong printing sa t-shirt and everything. Nag-start siya sa hobby. Okay. Do you wanna hear the journey? So hobby siya. Usually pag hobby, sige kag palit, kaganahan man kay fulfill imong kuan desire. So sige kog palit, ka-realize ko nakuha na kog nagasto oy. So na-learn ako nga kung sige ka gasto, ma-learn mo na kay point na kuan. Gusto na ko maka-earn ani. Sige ko gasto, dapat na ako ma-earn. So parang instead na controlling your expenses, increasing your income. Okay, sige. So mao to siya nga. Tapos nakita po na ko, kari po na ko na-learn. Karang daghan nag-ingon nga TikTok, social media is bad. Depende ra jud na sa mong paggamit. Kaya actually ang kada akong business nakita na ako siya sa TikTok. Or nag-start ko sa pag-scrapbooking tapos naman day kapalit silang ginahimo. So mao to nga start to pud kog himo gaya-gaya.
dili gamit na mag-innovate. Oh, yeah. Mao nang kuan. So mo to nag-start ko na po'y nagkuan. Napoy nagpalit. So tapos once na natamnan na lagi mo tubo jud daghan na kang ideas ana. How does it feel na you are so young right now and then na I work na career side and then na I business on the side hustle? How does unsa ang fulfillment na you have that kind of stuff right now at a young age? Kuan actually mura na siya wala kay in the sense nga murag part na jud sa ako ang hilig maghimo ana god or tapos as to work part na sa ako ang manarbaho jud na ana god murag kay isa po sa akong na-learn na learning nga karang make it karang kung things na mo ginahimo nga murag natural way kay kung natural way lang himuon na jud nimo ana pero natural point nga sa kadaghan dira na makapuyon ka ay dili mo na pagdaghan na kaayo. How do you cope up when that time comes? Kuan rest jud. Rest. Kana kay kung creative ka kailangan jud nimo magpahulay kay mind man gud ang nagaliho ana tapos kuan lang tapos kay malingaw man gud ko habang gahimo malingaw ko habang gahimo ga video pa ko ana gud lingaw-lingaw lang jud siya nga naay kwarta gasulod. Okay, parang parang the creativity, parang gift na din siya, no? Kasi you are enjoying it as well while doing the business, lahi lang yung pag-enjoy. So, sige, when it comes to nakatong na to na mention CPA, in your personal experience, ginaunsa nimo pag-handle ang imong money na pwede na to ma-share sa mga ka-niners na nila? One thing proud ko sa akong self and one thing benefit ko being a CPA or exposed ka sa accounting nga mga bagay is masabtan nimo jud ang flow sa kwarta. Masabtan ko nimo unsaon siya pag-record, unsaon siya pag-track. Sa ako na jud ko i-tracker. So I have my own apps, nang tawag ato kay Money Manager. Makita lang nimo siya sa Apple apps or sa imong Android sa Play Store. So dira kailangan jud nimo discipline. Every day kailangan nimo i-record ang gawas ug sulod sa imong kwarta. Tapos ang wapo na kay nasa sa phone which is mo na perminta tong ginagunitan. Then at the end of the week kailangan nimo siya himuon og financial statement or apila dira ang imong balance sheet o ang imong profit and loss. So kanana kailangan jud nimo somehow knowledge sa accounting which is pwede na mo matudlo sa inyo in the near future mahatagan ta mo template kung gusto ninyo. Comment down kung gusto ninyo. Anyway, so mao to kailangan nimo nga i-record. Disiplin jud na kay kapoy kaayo. Anong kailangan nimo i-record para mapansin nimo kung sige na ba kang gasto, mapansin po nimo kung daghan na kasulod nga kwarta. At the end of the week anong kailangan na summary para makita pud nimo unsa ang ako kay gahimo ko murag isa ka sheet dito nga ginabutangan ako percentage. Akong percentage ato things that I need to leave, things that I don't need to leave, tapos ang things na responsibility. So makita na ako dito pilang percentage kaadto para mabuhi ko. Pilang percentage nga akong ginagasto para lang ma-charge ako sa life o katong responsibility mo na to kung ginahatag sa family. Kay mas masabtan jud nato ang bagay kung gamitan natong numbers. Diba? So mao to siya. So kung gusto mo mahatagan ng templates char or magkuan ta og comment down below para gusto mo zoom when it comes na-mention mo na when na you really record it para mo ma-track naabay times na sakit na ata ni kasi naabay times na nag-overspend as well. Okay, so overspending makita na nimo to sa imong profit and loss ay sa imong cash flow. Tapos sa profit and loss makita nimo ang imong kung naabot jud kay income ana or kung sa balance sheet ka kung nakay net worth. Very kuan siya, very tawagan na term. Karang kuan kay siya accounting terms pero kuan nimo dito makita jud nimo nga karang nasubrahan ko karon sa parang lingaw-lingaw sa sarili. Dati na makita sa percentage nimo dito, murag 70% naman lingaw-lingaw. Tapos, makita po nimo nga, oy, good daughter ko karon daghan kong napadala, ana. So, the thing is, dili kay tungod gawas na overspend ka, ibig sabihin bad na. Kaya naamang times na nag-spend ka para sa investment. Naggawas ka kwarta to invest. Kung spending, may gawas naman ng kwarta, no? So, kana po, matuluan po mo nga,
oy napud ay nag-spend ka pero in a good way. Sige. Nice. Unsa imo ang take sa Sherry, sa when it comes to debt or utang? Unsa imo ang personal take ana? Okay. Mm-mm. Utang, actually na ako'y utang. Pero akong utang manggod, wa mo utang ra ko kung gamito na ko siya sa business. Kay naay mo bayad nga income. Pero wala akong gautang kung luho lang. Char, credit card bitaw. Pero mao to kung utang jud tapos kung utang bayaran jud. Char. Okay. So, ang sa ano naman, on a last note, no, since you are busy, no, na tao at a young age, unsa pa ang gina-look forward sa imong career right now, ug sa business side as well, na maingon na ba nimo na successful ka or na-achieve na ba nimo siya yung mga gusto, inana I think. Anak man kano, senior young age. So, daghan pa kong time, daghan pa pud ko gina-look forward sa career, daghan pa jud siya, daghan pa to experience. To be honest, wala pa ko na-satisfy sa ako anak. Kaya I know daghan pag potential ang ihatag ang pagiging CPA. So, laban lang ta. And then, as to business, na ako yung mga goals na right, like, para yung involved ng mga orders. Tapos, ako magong business karon is branding sa mga bawa sa ako. Karon ko gusto tinatangi. Gusto na ako i-touch ang mga women that you are worth it, you are worthy, you are cherished. Tapos, itong padayon for all na walang go forward lang ka sa life. So, mauna akong gusto nga ang mga brand or ang mga print sa akong mga t-shirt is matouch jud ang okay inani. Pag suoton nila, may power jud sila. So, mauna akong kung gusto na ko daghan pa jud maabot. Oh, thank you so much, Sherry Bells, for sharing your thoughts. So, very productive Sunday. Magandang buhay. Okay. Magandang buhay.